Patay na abot na yung toke. Tinood yun yun, no? Bantay ito. Tanaw kuman, ha? Kumanan nyo, ha? Tatanong ko na. Sige. Sama? So, patubang na ko, guys. Malibang. Ha? Panataawan nyo, ha? Bantay lupon mo. Tanawan ninyo ayo kung hindi na ko ipakita kung tao kay sao na lang mabanta. Muna yung patbangan. Kinanglan yun yung malibang mo layog balay nya hawan-hawan ba ka na di matusok yung lobo kaya hindi makakita yung tagiya sa yuta patay badyangon yun yung tae. So ha, tubang na ko, guys. Awan nyo. Pisto ani. Kinanglan dyan mo ngita mo pisto. Pisto nga kang tigaw. Tigaw ni. Kani kay ilo na to. Muna ilo na to ron. Sekarang tanaw nyo ha. Paitain na. Paitain na. Di ako malibang. Tanawan ninyo. Awari lang, daari lang kay. Di bangag. Di kapatungan. Kani. Ha? Muni ha. Tanawan ninyo. Lata mo do. Tanawan nyo ha. Gusto din ulibang ko. Tanawan nyo sa pagkutong. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ka? No. Stay. So guys, no? Kung malibang po mo, kinanglan yun na mo yung nani, kay palatsoy ba? Palatsoy tanawan ba? Sa mga nangument eh, naku ani, sa akong gipost. Shout out ninyo nila ni Joshua Madulid, Gino Salagnon, Hilda, Pilia Flor, Hilin, Abrinica, Belinda Tabalis, Rose Ice, Aldrin, Jowing, ni Tuban, daghan na to oy. Shout out ninyo tanan. Dara yung bantay din yung manuna. Subscribe mo sa YouTube ha. Bantay bitaw. Comment mo gusto ipabuhat sunod kang buhaton. Sana. So karon guys, manang kalibang. Ngita, magkuha akong ilo mo nitong ilo. Kani ha? Pa ko. Tawa. Mo ni ha? Mo ni. Mo ni itong ilo. Imot ng igmod-ngod si mong lobot para mawa ang tayo si mong lobot. So no, daghanong gina mga katulo ng ilo ni kay katulo ng ilo. Katulo kay malimpyo ng mong lobot. Mura na ni siya papel. Pwede pa magdamo papel, tubig. Hindi kini. Neo. Tulo, di ba? Tulo. Sa mga wala pa na ko ma-shoutout di ay warang ibutang diri sa kinalasa sa part sa video, kaninga vlog. Kumana na ilon ko, tanaw tayo. Siya, magkuhan sa short. Tanaw tayo na ko. Bantay, tanawan nyo ha.
Narao. So, mo na. Kamu malibang mo kinanglan lagi ninyo nga. Malibang mo sa hawa ng tao kay mabadyangan mo. May way kita hawa niya. Way kagingking malubot niya mo. Guba gyud yung lubot. So karon man na. Salamat is na moment. Salamat ha. Ha. Comment din sa inyo pagbuhat sunod. Ang buhaton. So sige. Sa ito nga masubscribe mo sa akong YouTube channel. Thank you.